Wa na kaya, bes. Kay tungod sa mga unggoy. Ganahan pa ka. Look at you. Okay, good morning, everyone. Hi! Fresh pa ba, bes? Medyo expensive ang kudil ang tubig. So, ang buhat na mo. Nagdala ni Upuan, sudalan. Bring your own water, day. Ang Chinatown diri sa Malaysia, mura po ni siya o counterpart sa Divisoria sa Manila. Isa po. Maganda. Wow, maganda. Good morning. O parang DSLA daw sa Davao City. Oo, nagtatagalo na naman ako mga best. Importante kayo na na-adjust the internet kay mag-grab lang ta mga best. Dali masindot jud kung naa kay internet Sure na na. access para easy lang sa imo ha. Nag-breakfast sa Demi. Wow. Breakfast pa daw. Sinakaw nag-Fudge bar. Fudge. Ay nako. Failure nga mo ang 10 ringgit na breakfast kay di sila ganahan kay wala doy rice. So karon mangita mig pagkaon. We will find another place to eat. Okay, mas nindot jud na mukaon ka, heavy mong tiyan para dili kayo ka sana ba dili ka mas nindot jud na busog ka no while traveling. Tama ba te? Mga ito guys. Ano siya? Tofu nga na ano nga sisiyos. Tas nang inita guys. Pero nami diri karon sa Bato Cave. As you can see mo na ang ilahang ginatawag na sa tawagan natin. Kasi I'm not sure. Ito video. Suot makarate. Kasi bawal eh. Weird kay feeling no kay murag rodyo nakulbaan mi. Ako nakulbaan ko. Pasaka. Murag feel ako dili na ko kaya ang pasaka kay taas jud guys siya guys. Di jud siya kanang atik pasaka. So we are starting now climbing the Bato Cave. Pero Oh my god. Just go. Kaya pa ba, bes? Wa na kaya, bes. Kay tungod sa mga unggoy. Ganahan pa ka. Look at you. Grabe dyan. Mga bes, naghan kay unggoy. water bottle. Galo gawin. Mga awa, beke. Ang kasagaran sa ginakuha sa mga unggoy kanang na yung mga plastic. So kaya mga inuman may soft drinks. So nakikita na piling unggoy dito dapit. Mga mga may mangita mig lugar ko asa walay unggoy. Wow, bes. Oo kayo? In fairness, sabot ana mo ang nasakyan na driver. They are fan of what? O di mag-English na pod. Anong gusto sila nag-subaybay daw sila katong be careful with my heart kay Maya ba yan? Okay siya. Guys, naanami sa paparapapa barapapapa. Guys, nanami dito sa Petronas Tower. Asa ka karon, sir? Natakaroon sa grocery nila. Mag-grocery tayo kasi gagawa tayo ng adobo para sa mga Malaysia. Siyempre, mag-grocery tayo ito isang mayon diri, basta mas marami diri. So, walay barato diri mga guys.
Pwede umuwi. Alright, best. Ang oras karon mahapit na mag alas 6 pero ang iyang setting niya diri mura jug alas 4 pa o alas 3. Hayag pa sa imong agtang day. Time check is 10, ay 8:10. We're going to Chinatown. Barato dito sa Chinatown. So, balik ko dito. Tapos isa po sa amo ang gusto i-try ang mga street foods o syempre pilawon po na mo kung saan lasa dyan sa durian diri. Actually, same naman siguro eh. Uy, dili daw. Mura doon pag may pagkakapo. Ay, love siya. Nanami diri karon sa ilahang street market. Night market. Chicken. Chicken. Uno ko ning durian karon guys. Durian yun siya. Chismis na hatog si Manong na sa bayaran nagkaon ako. Amal kayo siya, bes.